o nay pinakadali nga paagi para ang imuhang kwarta mahurot pinaagi sa investment. Sir, sa kalisod sa panahon karon, samot na sa kataas sa presyo sa gasolina o sa mga palaliton, worth it pa ba nga mag-invest o kwarta karon? Unsay mag-invest? Medyo galibog ko ani ba kung unsay bot pasabot ni mo na mag-invest. Ani na lang ng ayaw. O ana na lang yun, ayaw. Gusto kag diretsuhay nga tubag, then ayaw og invest. The fact nga nangutana ka na ko ana kung worth it pa ba mag-invest, dili ka angay mo invest. Straight out ayaw og invest. Ngano man, kay you can make fortune just by saving money. Pwede ra maguna nimo makuha ang imong mga gusto pinaagi lang sa pagkuha nimo og kwarta gikan sa imong trabaho. Haler. Pero kung kanang kwarta nimo nga naa na unta sa imo, imo pag ipagawas gikan sa imong bulsa para ihatag nimo sa uban nga wala gani ka kaybaw kung unsa ang imong gibuhat, mao nay pinakadali nga paagi para ang imuhang kwarta mahurot pinaagi sa investment. So mao na suggestion ako nimo ana. Kung wala pa ka kaybaw kung unsa imong gibuhat sa imong kwarta, then ayaw na taruga imong kwarta diha sa bangko. Mas maayo pa nga matiguang na lang ka sa kadaghan sa imong kwarta nga sige nimo og tigom kaysa sa imong ibutang, imong hinaguan sa investment nga wala kay kalibutan ug sa imong mga gipangbuhat kunya kalit lang nga blue nailad ni Sir Tulfo. Ay, usbon ako ha. Kung wala pa kay alamag anong invest ayaw pagdali kay ang kwarta dali ra kayo nang mawala pero lisod kayo nang mawion.